ka to oy. Wala di masulod. Sa di masulod. Ang kuan guys, di masulod. Kanaan. Uy, nalibot lagi ni. Nagman man sa ulo. Ha? Yung sa ulo. Hero ba? Utalay na. Ako yung purong kaya magunlay. Oy, mataka ka man lang. Laser light. Wala, sabi na. Murag bugtong man na. Oy, kanang tututuyan man ako. Ano man ako? Oy, ikaw muna lang na, Je. Ako ka, kung may purong na ako. Murag nagbugtong na. Eh, purong ko no. Ay, dili kayo. Pwede din siya mapurong na. Ge, bukay mo, tag-10 na lang ni, tag-5. Oh, nakalit. Kung naibuslot, walay uli ay ha. Ako na una, katutuyan kita siya ay. Good. Oh, Ano na yung na kinili? Kasi Uy, mabigang na ang tutoy. sige, sige. Sabi mo. Uy, mabigang na akong doon. Yan, nabalik tapat ka. 哎呦我的妈！ iso pa, iso. Uy, nga, niya, nagtrabaho na to. Niya, Iso pa. Kaya, sa naging trabaho na. Kaya, tagwanta na ka. Sige ba? Sige na. Inuangan. Ikaw may valor ka ng Guys, model. ay, okay, libre ni siya, tag-5 ko no, pero magkapili ka ni punong buslot, wala yung uli. Wala papa. Wala na daw siya uli ay. Na, laser. Laser na. Siya manili. Laser na siya. Nagkalain mo. Wala, di yung sulod ko dito. Sunod, ganun nila yung maigo. Sulod lagi siya, pagkaso. Pwede kayo. Blouse. Pakaw. Wala kasi po siya unsaon na. Laron, nasap ka na. Yamar na niya siya, nasugod na. Seryoso na rin kita, ha? Lagi, yamar siya kasi sisugod na, kasi seryoso na rin tayo, eh. Ay, katawan na, eh. So, kuno iba, nangumpra ko, ano ito sa lagay. Oh my God! Wow! Uy, cute lagi ni. Drayo diri, magod siya. Pwede mo magaligo mo din. Anak, o din na. Ayun, kuha. Okay, take na, sir. Oh. Ina, sir, 1, 2, 3. Uy, kula, G, ngayon ka. Lagi do, ngayon lagi ka. Wala na, sulod. Uy, ako po, nakapili po ko, tanaw, madugangan akong tutoy. Oh, uy, madugangan akong tutoy, li. Taod, li. Taod, G. Subday ni siya to. Gigi, tawad ako, G, oh. Madugangan akong tutoy lagi, oh. Brush yung nga na itutoy. Wala, lali, morang ko kasabot, morang magka nagmandi. Wala, nindot, uy. Ano sa manan? Bali, magburo na. Ha? Bali, na. Uy, wala na yung mga gown. Uy, tag 5 ra, uy, nga gown. Uy, barato ra kayo do, tag 5 gown, gikan sa kaduyan. Nga ipautang pag yung puno isa kabulan. Oh, likod na ba? Pautang sa isa kabulan. Ano ka buwak na sa likod? Wow, oh, si Lia na gown. Okay, kanipot. Gown gani oh, tag 5 ra. Masuto. Wala, di masulog. Sama na, uy, mura mata ano blue. Sama na, mura mata mamaligag photo, ana. Ibis na ba dito? Ay, dot lagi ning black, oh. Naging masulod. Uy, nadugangan akong tutoy, oh. Wala ko. Oh, niya. Naka-officer diha. God, kami sa mula sa ninyo ka. Taungan na yung screenshot ninyo ba? Unsa man ang wala lagi mo build. Wala, oh. Sexy lagi. Di mo. Ay, namura naman ta nagkuan. Uy, labati, uy, batik na. Kani noon. Merry Christmas! Black Christmas! Saan naman, hindi man maigo. Gamay sa buk ko ano, dako sa Dako siya di ayog mga kaso. Galiso, nagsulog kita 5. Dili maigo ni, mga dasis, kita 5 ra daw. Ah, pamili sa daan. Giutang pa di. Unya na pang sukod ba? Pamili sa daan. Uy, naipula isa o nindot ni. Uy, lakad ni mo inindot. Wow! Ay, naara! Wow. Buon tani. Oh, diyan ka to yung blazer lit. Ha? Kani mo i-blazer anang pula. Ay, kung kanida yung tuod, oh. Di ko ano, marunong tang maligag puto, anak. Kani, nindot tani. Okay. Pwede na ni. Uy, hait man. Wow. Anong masam na? Marunong para sa mananabang.
Isuot ni anak ra man. Uy, look cute. Kato ya ako igo ni mo to. Oh, look ka. Dili ko ano. Oh, nana ko yata tayo para Christmas. Dapat maka-red. Ah. Tag 5 ra gown. Ala, G. Ano na, G? Ah, murag ikaw jud ang makaigo di. Siya, Jodana. Uy, nindot siya. Apa man gudoy sa oh. Oh. Dili na kay butang ko na diri. Ate nakapili na. Hala, pwede ni. Ala, nakatayo na. Imo nili, oh. Di ko na kasiguro dako ka na. Ay, kana na lang, li. Hala, li. Kana, li. Mag imo dyan na, li. Murag sa uta gani iya. Nindot siya, li. Kenapa? Para sa plus di Mayo. Ayaw, di ba? Siya, Floris Di Mayo. Ako, Christmas. Ayaw, di ba? Magkuan magkano. Ikaw lagi Floris Di Mayo nga kandidata. Wala na may kuan ron. Ako sa Christmas. Oh, cute. Wala na kami sunron oy. Je, umanay mo nga ter, mana ako. Hala nindot lagi ni ay kay yalo. Maratag ko kan. Ano ya? Wala, li. Nindot siya, li. Ya, imo to usapan na. Parehas na ya. Uy, sige na, picture din ta. Uy, maala mga dasis, nakakuha mi ka tire. Ya. Oh, Imo sige to lo. saya. Wow. Ano kayo? Sa halagang 10 pesos. Paminaw ano yan? Imo nga G's. Ay, 5 din. 5 G's. Sa halagang 10 pesos, nakagaw na mi. Kuan na salit ko asalit. Ay, ako li. Wala ka lang, masulod dyan kung sige sa ako. Sigo ni katawa imo nga. Ah. Hindi ka fashionista si Anan kay o unsa una. Oh, kanilang yan sanina, oh. Kanilang sanina niya. Oh, anak tin. Anak tin, dira tin. Kana diri isuot na siya. Oh, naka-black ko, naka-red. Wow. Oh, dira isuot na diha. Pag yun ka sa Nice, sanina, dire, dasis, guys, nga naglibog may kung sa ipasar. Di ba kani sanina ni sa, o asa isulod ni klasiya sa sanina, di ba kani kabili ni yan. Naglibog sila kay, murag puro na siya lawas, walay ulo. Murag wala. Hala. Hala, Jay, basin dyan mo sulbong. Basin mo sulbong kayo gabi yan, ha? Basin mo sulbong kayo gabi yan, ha? Kawala ba na ulo? Ha? Hala. Daw, dayon. Ini ko kasabot na gabi ay. Ay, butterfly! Ayaw, di ba? Butterfly, butterfly. Kaysa murag nako na po na siya kanin luyo ni siya. Butterfly, Luyo butterfly. oy kay naman iya po no. Tikita. Ay, butterfly gid siya. Okay, butterfly. Ni ana ka ni tin nindot kay Dario na. Social. Wow. Oh. Stand Asia to. Nindot ay siya. Dali ko dati. Agoy. Ay, wala ni nahuman. Gihata na tayon. Mahilig Yan, yan. yan. Ana na siya ay. Pero na niya. Ah dali. Ana ni siya ti oh. Ana lagi. Cute. Uy, look cute siya, do. Oh my God! Wow! Himuot ko sa gisuot. Uy, hindi chili. Ana na ko na dara. Wow, cute. Ala, grabe ka ba dipit. Ito lang kanin ini niya. Kali, ang ngayon kay Kali. Pero wala na natali. Ikaw na. Daog na ko. Ano rubo akay. Uy, nindot siya. Let para sinong mag-duty ka lit oh. Oo, itom. Tikasan kay Ang ito nang gisuot ate Ay, sila na. hindi ko kasabot ni dugay kay ko. Alam niya na ako. Na. Tinarati oh. Ay, Kuan dala ti. Uy, lotion. Ay, muna ipari sa kuan. Atong imong Ito gisuot. ang gisuot. Ako to ang gisuot ba iparis na. Maklaro man akong Ah, buko. kani siya Ganito ka na to. di. Oh, maglibog ta. Oh. Basta Gisuot na. umuwang na gani. Lugan, sorry. Pass. Dugay ta mo man na. Ko ani. Matay, Let, matay. magpuna ni mong tutoy na po. Uy, nanapon. Yihi. Ala, Na, nakuday ko. naman ko bang inner dito? Kanang itong ka bang nay. Ano, nindot yan siya. Kuha gadi mo. Dabal. Tidak, iburog naun. Ako gahapon. Pailalom ra maguna ako ni. Laser na siya. Ay, oo. Ipailalom ra nako ni. Oh, yes.
Kani siya, bulagon lang niya na ipatahi. Oh, ado ka pupunta. Ano siya ba ipatahi? Tingin mo na ipatahi, magbulis ka. Oy, pangilalom lang na ako, day. Oo, tama. Then, bulagon siya na ipakuha na. Bulagon siya, aron makuha na. Hana na. Ayaw kay ginugangan na. Uy, wala mo, andar pa siguro na. Magana pa niyang kon ba? Si Piran. Isulay. Magana pa nilo. Hmm? Model sa ukay-ukay. Uy, tanan ako mga sa inyo, mga ukay-ukay. Tag cheese, tag 5. Oh, ukay-ukay ra. Ay, laggana, oh. Ah, Oh, pag mangukay mo guys, dasis, chiko ninyo ang zipper. Then ang mga buslot kay walay uli ay. Bisag tag 5 tag 10. Bawal na iuli. Wala na. Kinahanglan na magtanaw jud og unsa nabay buslot ug wala. Ang kuan. Ha? Zipper. Kinahanglan siya. Ang zipper. Oy! Ang gitao do. Oh. Okay guys, I'm ready to travel na. On the way road, mag-validate ko og adto na ko. Na ako isal. The most favorite na ko ning jacket. Okay. Kaning mga sanina. Kani binili na lang uniform nila. maginis siya. Ay, Napalit oh. isa na. Paghanog ako. Dahil na pa yung Kato, jacket. igog yun to Ah, kanina po. Kani guys, ganahan ko ani ko. Kuan siya close knit. Oh, tanawa. Oh, cute. Oh, see? Dako kayo eh. Okay ra kay na siya magugulak ko. Dali. Ay, kalain ka Lagi dako. nali. Oh, dako kay paa. Nga kato daw. Dagang isa. Ah, nanangasik ko. Ah. Ba? Mura mag-flight stewardess. Oh, cute. Kana daw, ikunin mo na. Uy, ganun. Gamay gano'n na. Ay, ka-cute lang. Tayo sa. Ay, oo. Wala na zip, wala ikuan ba Ano ra? Uy, cute ni. Ano na ba kong nipis? Isulod na ako ni bag. Hindi sapaw-sapawan. Ay, oo. Lawi, kinahanglan taning mag... Double sinina. Ay, oo. Ay, kinahanglan siya nga mag... Kinahanglan ta magsapaw sila. Alom, ay, butterfly nga. Sa dasis, ang sanina, Oy, oh. taga- Pwede ra siya magpanty o magbra. Tagaan ta kaglata dayon. Kalain. Naigulay. Kalain to Cute na. siya na. Nag-imagine mo lang. Magpanty ra magbra lain. Pwede man guna sa imo suoton no kanang adto ka sa dagat. Oo. Ah, dili, uy, lain kayo. Dili sa dagat pa Hoy, magpunta. kani Liz. Ay, oo. Iinil Kani, kani siya din, kani dayon. Kalain na. Lagi. Grabe ni mga sanina ang mga dasis. Pagkadaganag yung layout sa sanina ang mga cute kig design. Kanilang daan oh, naglibog mi. Kuan day ni siya kanang sapawan day gilalong day. Kandot siya gyud. Kanang siya oh. Tanawas lalit. Libog ko kami. Ha? Next one ni. Nag-save suit ko. Akong gisuot. Imagine na lang ninyo kani magamaga. Ala nindot sa do. Hindi sa pangkaligo oy. Magsimsut ka rin kani dayon. Lo nindot sa oy. Wow, sexy. Hoy, Panglangoy, bali, pangkaligo ha? bali. Dili bali. Apa ni nindot ni o kanay hawiranan na nay. Hindi di siya color ay. Lugang sobra. Suot ako daw. Huwag man yung Kanina ginindot lagi li. Ay naigo. Igo siya. Ah. Ah, grabe. Ay, sos kayami. Alali, nindot do. Pagkabalo yung Brian Dere, mahal ba yun?